Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day mag-upload sa taog mga aso ni Kuya Goliath, no? Ang bata, mga ka-DJ, hindi ka ni siya sa Lunes hangtod Sabado. Ako na siyang gitingob, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, may no, di ta maglangan ni ang mga aso ni Kuya Goliath karon si manahuna. Ang bata. Ay, Nilo, salamat ka ni anak ka. Nganong karon raman kanilo? Alas 5 raman kutob ang inyong klase, di ba? Unsa na marong orasa? Kon, napit mong kusbay sa akong classmate pa. Ma, di mo miss among project. Ay, mao pa. Nagsulti ka ba tinuod nilo? Basi nagbinuang ka na sa imong pag-eskwela, ha? Hinumdumi nga senior high school student ka pa lang. Taas ka paglatasyon, una ka mo graduar. Pa, gusto na tanawa ragon o na misabot na ka ng imong ubo. Ayaw na lang kasabi si Nilo. Ang importante ka na uli na siya. Maunang mugara Gusto na ng lagi. imong anak. Kay imo mang labanan. Nahibaw ka ba nilo? Gabisan kinsa nalay gitsatan ining imong inahan. Sa iyang kabalaka, kunain ka na. Hain mo na yung imong cellphone, ha? Dili naman ka makontak. Kining, nalubat pagod pa. Wakong ka-charge. Unya, wa man lagi ka makahuwang og cellphone sa imong classmate. Aron lang magpahibaw ka na mo nga madugay kag pauli. Hay, kanimong bata ka. Pasensya na pa, ma. Nahibaw kami dong nga ulitaw na ka. Medyo bata-bata lang may imong tingog. Pero makahimo na ka sa pagdesisyon nga ikaw ra. Pero hinumdumidong ha, nga ginikanan minimo o responsibilidad ka na mo gihapon. Kay ni akas among pudera. Pahibaw sa din taon. Di na ko gusto ha, nga mahitabo at panig-usabal. Ay, igo na lagi ni anak pa. Nilo, nikaon na ka. Wa pa, ma. Udsa? Sige pa di hapon na. Gibinlan man ka na bugsudan ni papa mo. May una na may kaon ni mo. Okay, ma. Pag-ilis una, dayon diretsyo kusina ha. Giandam ko ng daan ng imong pagkaon. Sige na. Hey, salamat taon. Ngawa na magsukit-sukit si mama. Kandihin ko gikan. Ug mituo sa kong katarungan. Nindot sa tong among trip ganina da. Nalingaw ko. Okay. Alright. Okay ba mga Rich? Oh, sulit kayo cutting classes natin, sa? Dito, sa? Uy, sulit kayo. Sulit Kamu kayo. yun. Mga bugoy kayo mo na. Of course, Yellow. You only live once, so let's have fun. O siya pa, tira lagi ka na maka-apekto sa imong grado. Ang usa lang ka cutting class. Ayun. Ikaw pa, ha? Ingon ana, bayagi ka. Asa mo go? Ha? Ansa mo go? Asa ingon anak? Oh. Yay. Naning. Ana, naning. Ana, mahigi ka. Naning. Angang. Naning kamot. Mo gani. Kasabaan ko kong mama. Kung di ko maning kamot, manang naning gi ko. Oh, O, taklaan. mapatyan kong papa kung may bawaan niya nga kining akong gibuhat ba. Oh. Maong di ko pwede magdugay kay medyo igo na ba da? Ay, nang ginom da. Dali Sige, ko na kunin igo. mo. Pagitao na pa sa mo. Sabi, abi ko kung sila kayo mo, abi ko sandako ka. Dili, ay, kini ba ginom ba? Aw, lagi. Ikaw ba no sweet sa kaya sa? Ikaw mura kag baby. Majid. Hadlok bunalan ni mama magpapa. O sige. Aron na makaulin lang ka. Utna sa nimong tagay. Drag up. Sky's the limit. Alright. Dadaji ko nilang Kurt at Jason da. Pero, nindot mo sa dahing magpabadlong usahay. Uy, si Ate Jisa. May kay ni anak kong manghod. Jisa. Manghod kabuutan. Ate si Doy. Sa mga kati. Diretso nagagsori ka mo manuktok. Sa ni mo kay wa ka manglak. Hoy, ikaw ha. na makaka nilang mamagpapa. Unsa? Kit anti ka ganina do.
Ha? Nakalimot ka nga parihara tag university? Nakakita ko nimo nga ni uban kas imong mga classmates. Diin man mo ha nilo. Oh, unsa? Kami bito tong kuyog nga di ato sa bahay sa akong classmate aron muhimo sa mong project. Ayaw pa makakoy. Unsa man nanyog adto sa bahay sa imong classmate kating klase pa man atong orasa. Ikaw gid no, saks pa na gani ka mo dinay kapag yun. Nagkating classes ka for sure. Dili project ninyong gilakaw ka ganina. Tuka na lang gud sa tinuod ni Lugwid. Ate. Unsa? Please, ti, ha? Please, ayaw ko sumbong nilang mama, ha? Ayaw, ate. Karoon na bito ko nagkating classes. O, di ba nilang Kurt o Jason? Pero, di na ni mausab, te. Promise. Tinuod ka. Bantay bitaw ha. Sa sunod gani nga masakpan pati ka nga mag-uban-uban atong imong mga barkada bisag ting klase, isumbong tayo kanilang mamag papa. Ate. Wala. Malitig ko ini ron. Iksam na baro na mo. Patay kong mami ini da. May nagpadungang minibus. Usakay ko ini. Bala na, makapit ko. Oops! Ay! Nausap kang bataga. Kalit malangkag. Sulpot na. Huwag ka makabantay sa motor, kuya. Motor. May motor. To na gani, Gilabyan lang ta. Huwag kong kakita. Nagdali ko nga makasakay sa... Gilabyan na yun ta. Bad trip. Sige lang, good. Napayda kang minibus nga muagi. Pabuta lang. Paabot. Nga, late naman gani ko. Exam na raman mo ron. Ayaw ka bala ka, kuya. Napost ko ng inyong exam. Unsa? O yun sa taon na mo pagkaibaw. Ha? Nag-eskwela si kasamong eskwelahan? O di, unsa to? Di mabala ka? Buya ni mo no. Murad kag dili bata ko manulti na. Uwa pa unta ko ni mo alihi. Nakasakay na unta ko. Nisamot na noon kong kalangay. Tungod di mo. Adto lang ko sunahan. Adto ko magatang. Aron, sigurado makasakay ko. Wa man lang siya magpasalamat na ako. Nga ako man ta siyang giluwas. Sige lang nilo. Niari hapon ko para nimo. Hi, Mom. Good morning. I'm sorry I'm late for the exam, Mom. Ay! Daliloy! Ano? Waling si Mom. Ruya na. Napostpone na nga itong exam. Sakto ang gisulti atong bata ganina. Which is good, di ba? Tuwa niyo mo, late ka. Na-save by the bill ka? Di madayon ang atong exam kaya nisiklib ko no si ma'am. Instead, set work lang ang ihang gibilin nga buhatonon sa tibo klase. Mamaw ba? May hinoon. Ay, tuod. Ngano na lang ay day ka. Naglisod kong sakay eh. Dugay sa kong kagikan. Mao ba? Dugay kong nakagikan yun. Anyway, buhatan ng set work ha, nga gitugon ni ma'am. Nara ang instruction sa board, Okay. Salamat. Nakonsensya nung ko na. Nagmalituhan ako ang bata ganina. Nga iya naman ta kong gilikay sa disgrasya. Ay, sige lang. Kung makita na ko siya balik, mubawi lang niya ko niya. Gabi na. Gabi na sad ko. Ay, makapiso na sa ko ini nilang mamagpapa. Paspasan ko nga akong paglagaw. Ay, ngit-ngit na ba ning bahinas dan paingon sa amo, da? Tulis ni. Ano sabi? Usi. Ang break mo bag. Winning. May kutsilyo kang gitiyon ako. Ug ako ning idus laki mo kung di ka mo tumban sa kong sulti mo. Ayaw, kuya. Ayaw. Uy, kayag. Magasilaw ang kayag. Buya siya! Ang tulisan. Di ka dagan. Prosig, nahadlok siyang nakita. Kinsam ka ang iyang nakitan. Ako! Ikaw! Hi, kuya! Ikaw tong bata nga milikayin ko sa motor. Ganinang buntag, dili ba? Oo. O nganong niya makadinay? Tagadinay ka? Oo. Naraman diya sa unanang amo. Diya, Mao ba? O nganong niya pa makasgawas nga lawom namang gabi. May kisugo man si papa nako. Gisugo? O wala kay gida. Ang kay, wa man ang iyang gipapalit ako. Not done. Sige kuya, unalag ko ni mo ha. Kasama niya akong papa. Amping. Kadiyot lang! Bata! Uy, wala na siya maminaw na ako.
Makapahibong, nganong niya pa siya sa gawas nga gabi naman kayo. Siya ka ang nakitaan sa tulisan, hinungdan nga nahadlok ni, og bidagan palayo. Pero, imposible. Ordinaryong bata lang siya. Pero, marag may lahi niya. Wala ko may bawa kung unsa. Pauli ni ko samot kong kalangay ini da. Nilo, may kinianak ka. Oh, Itisa, may dam kang bag. Ganong nagilak man ka? Si Papa. Ha? Nga mas papa? Ito ang gida sa ospital ni Mama. Unsa? Kaya nga naman, unsa may nitabo? Ambot, basta kay ni grabe ang iyang ubo og naglisod siya ginhawa maong gitabang ni Mama. Pero nawala naman is panimuot maong pinalig tawag og ambulansya si Mama og tuwa sila sa ospital. Iya kong giingnan nga papaabutan kang mauli dayon kay dungan tag adto sa ospital. Daling mga gamit nga kinahanglan ni Papa. Mao ba tay? O sige, adton ta sa ospital. Adton na ta sa papa. May kani kay nadali si Papa ninyo. Kay kunwa pa. Pasig may dautag na hitapo na niya. Ma, ayaw pagsultian na. Ma-okay na lagi si Papa. Hapan may gisulti na ako ang doktor, mga anak. Oh, Ha? unsa man na, ma? Dili niya buot nga babalakat ta apan gisultihan. Gisultihan lang ko ni ang daan aron makapangandam ta. Kasi sulti sa doktor nga mitanaw ni Papa, ma. Base sa initial nga resulta sa iyang mga laboratory tests, nakita sa iyang ultrasound nga ang baga ni Papa ninyo guba na kaayo. Ang left lung ni Papa ninyo. Unsa? Sa? O posible nga operahan siya kay may nakitang fluid sa iyang chest cavity. Maong i-undergo siya og lung surgery. Kay kung dili, mamilit ko ang iyang kinabuhi. Maambot. Wala ko may bawas sa akong buhaton. Dili ko gustong mawa si Papa ninyo. Dili ko masugot. Niya ko sa imong katubangan, Lord. Nagluhod aron pangayoon nimo nga imo untang luwason nga akong amahan. Nahibaw kung dili ko perpektong anak badlungon usahay. Bugoy. Pero Lord, dili ko gusto mawaas Papa na mo. Mag-usa na lang si Mama kung mawa si Papa. Please, ihatag niya ang grasya sa payong panlawas. Please, Lord, lawasa si Papa. Ayaw itugot nga mawaha siya na mo. Kung imong dunggo na akong pag-ampo, isaan ko ni mo. Serbisyuhan ka. Musod ko sa pagkapari ng graduate na ko sa high school. Ug silbihan ka sa tipo kong kinabuhi. Ako nagpasalig mo, Lord. Pasalig ko na rin mo. So please, pinagawin na akong amahan. Tanggang akong pag-ampo, Ginoo. Anuwi ka. Ma, kumusta namang operasyon ni Papa? Nilo, Jessa, sultihin mi, ma. Successful ba ang nahimong surgery? Oh, successful ang iyang operasyon. Yes, thank you, Thank you. Lord. Thank you, Lord. Gidungog sa kiduo ang atong mga pag-ampo. O niya, ma, kanasaman ko na makauli si Papa. Sa sunod semana pohon, kumplituhon lang kuno uba inom ang mga tambal nga giresitan niya. Ug kung maayo ang resulta, ug normal ang iyang mga test results, makapauli na si Papa ninyo sa ato mga anak. Mayo hinoon kung mao na ma. Buotan giti ang Ginoo nato, ginugog niya ang atong pag-ampo. Tinuod na anak, ug salamat nga gitabangan ko ninyong ampo. Sige na, paulit na mo. May klase pa mo, ugma. Unya ma, sure kang okay ka nga ikaw na rin usa? Way kaso, naanad na ko. Di ko kanahang magbuwag mini Papa ninyo kay unsaon naman lang kung mumata na siya o mangita na ako. Maog kamo lang una ang pauli o ang bahala sa ato haba, Jisa, Nilo. Oma. Oma.
Maayo hinuon nga successful di ay ang operation ni Papa nimo. O lagi, nabalakag yung kus nahitabo ni Papa Abi na mo ka, maunsa na siya. Nagampo man ka. Oo, Abi nimo nilo. Bisan na dili kay ko convince nga makamao ka mo ampo kay bugoyon ang kog kagwit. Pero mituo ko nga nangayo kag panabang sa Ginoo. grabe siya Ingon anak lang yun yung pagtanaw na ko. Kabuutan ako No offense man, oy nilo. Unsa man god, makit-an man tiga kud usahay nga mo join sa grupo nilang court ni Jason. Habi na ako bag ka ng parehasab kanila, pero dili man di ay. Nagwapak yun ni Rowena. Labi nagmusmahil siya. Uy, nausa man ka? Grabe ko di mo nakatutok na ako. May hugaw ba sa kunaw? Uy, ngano ka, uy? Natulala man ko ka. May hugaw ba sa kunaw? Wa man. Unsa naman sad ka, uy? Lutang naman sad ka. Ang butang ni mo nilo, uy. May pamukaon ka. Kay basin kung gutom lang ka. Daka na, uy. Mo join ko nila ni Abby. See you around. Bye. Na-inlove na magyugo ni Rowena. Pero, usaom na ako. Gamisaad man ko sa Ginoo. Nga magpari ko, inagraduate na ko sa senior high. Bugti sa yung pagluwas ni Papa. May pagwa ko may promise da. Kaya sa ini napasubo nung kada. Pero sultihan ko si Rowena sa akong na-feel para niya. At least may baw siya. May patuod mo kaon ko. Kaya marag gigutom na ko da. Adto ko sa kantin. Congratulations, Nilo. Congrats, nak! Congrats, Brad! Salamat pa. Tijisan, thank you kayo. Kasi mag-expect no, nga sa imong kabukoy, di-graduate yun ka sa high school. Grabe ha. Bitaw! Of course, oy. Ganun kong dili mo graduate. Nano sabay imong kuhaon sa college, ha? Ipadayon ba nimong imong strand? May isulti ko ninyo, ma. Pa. Bahin sa kong plano. Unsa ka na, ha? Ay. Unya na lang, ma. Kanang kita na lang. Kay ni As Jessa. Ni Amgos ate. Samo kay ni siya. Sungugon niya ko. Ha? Wow, ako pa'y sungugan karon ha. Nabahala ka niya ay. Basta ako gigutom na, pwede mga unatan ninyo, ma, pa. Ay, oy, mga ununata. Ug unya na ka nang isulti mo namo nilo. Ang mahinungdanon karon nga i-celebrate nato ang imong graduation. Nan, unsa pa may atong gipaabot, ha? Tara! Cute. Adto tos paborito na tong restaurant. Yes! Ginoo, wa ko mahibaw kung saan ko sa pagsulti si mama sa akong plano. Musugot ka siya. Sakto ka nga akong buhaton. Kung dili lang ka ni nako idayon. Pero nagkasaad ko nimo. Kung saan palang hinuon ko nimo, kung dili na ko tumano ng akong saad. Pero, kung saan man ako sa pagsulti si mama, nga magpari ko, mutuo ka siya. Lo, hala, ang imahe sa batang Yesus, mihayag. Kasilaw. Kahayag. Unsay buti pa sa buti ni. Unsa? Ani ko magatang. Kuya, Uy. Kaya mo na ko. Ikaw ang manggudiay ni. Ikaw na sad. mapauli na ka? Oh, nga naman di ay. Mata na lang. Tuod, may kinakita ta. Taod-taod po kung wa makakita ni mo da. Ikaw raman. Pero ako, pirmi makukita ni mo. Unsa? Unsa tong gisulti mo? Waoy. Ingon ko, gigutom ko. Mao ba? Sige. May kinakita tagbalik. May utang pa mo ko ni mo. Utang? Busy ka? May lakaw ka? Naman. Maayo. Sige. Kanang, ubani ko. Panahon na nga, mubawi ko ni mo. Ha? Ansay buti may pasabot. Kuya, Uban na lang na ako. Tara.
Wow, lami ay ni Kuya Uy. Salamat kayo ha. Oh, hinay lang. Kung makaingkit ka, mura kag buhay kaon sa inyo. Yun na lang sa pagkaon. Tingali, mabutnan kasi mutihan. O ka, madunlan ka. Dili Uy. Kuya, Hmm, may problema ka? ha? Nganong nakiingon man ka? Kita man ako sa imong mga mata. Unsa? Buguya gini mong bataa ka. Usam ka, psychic? Labaw pa. Unsa? Oo. Ikaw gino. Kumidyante man di ka. Pero sakto yun ka. Di man siya dako. Di kita kong problema. Apang, may gina-huna lang ko. Ansa man? Sulti ko no ko. Wow! Mura may kag dakong tao kung manulti oy. Pero sige. Share na ko nimo. Pero ato-ato na niya. May sikreto ko. Sikreto? Sikreto. May gisaad ko sa Ginoo. Saad? Nasakit magod ang akong papa. O sa akong pagampo niya, may gisaad ko. Bugti sa iyang pagdungog sa akong giampo. Gamamaayong akong aman. Ansa man? Nga magpare ko. Magpare? Ha? Ikaw magpare? Katawa mo ka. May katawanan ba? Uwa man. Pero, di lang ko ka-imagine ba nga magpare ka kuya, bugoy baya ka. Unsa? Uy! Judgmental ka, ha? Judgmental yung bata, ada. Gamay pagani. Kusog na kay kang mo judge. Di na maayo, ha? Sorry kuya. Mao di akong gamay problema. Usaw man ko pagsulti sila si mamagpapa. Mutuo ka sila. O baga, busugot ka sila nga magpari ko. Ayaw ka bala ka kuya. Ikalipay na nila. Unsa? Di unsa man mo pagsiguro? Basta, maong ayaw kadlo nga isulti nila ang imong plano. Kay sigurado ko nga malipay sila. Labaw lang atong amahan sa langit nga nagtanaw. Uy, ngano bang, naunsa ba ni? Ngano bang nikisulti kong usa ka bata, eh? Pero, salamat sa pagpaminaw, ha, bata. Sige na. Tiwasan na imong pagkaon. Aron makapauli na ka. Salamat kuya. Pa, ma, maayo kay niyong duha. Kay ni aramang kitbitaw misbay ni Papa ni mo nilo. Yun na, oy, naunsa ka ba? Mura ka magkipadingot o ginervyos diha. Okay ra ka, anak. Okay naman, ma. Sige na. Isulti na ka ng buot ni mo isulti namo, Nilo. Kuan man gud, ma. Pa. Ayaw nagkaikog og sulti nilo, naunsa ka ba, oy? Bahin ba kinis imong plano? Ay, tuod, may isulti ka man di ay namo atong graduation ni mo nga wa man dayon. Oh, karon ipadayon. Sige na anak, unsa man ang imong plano, isulti na. Ma. Pa. Ayaw na lagi. Ayaw pagsig ukon-ukon diha. Unsa lagi na, Nilo? Pa. Ma. Karon nga, graduate ako. Pangayoon ko ang inyong pagtugot nga magpari ko. Unsa? Uy, Unsa? Magpari ka? sigurado ka ng imong plano, Nilo? Dili na ba sayon ka ng imong gingon? Bitaw, anak. Pare, gyud. Huwag ka pa'y plano nga magminyo o hatagan make-up o. Ma. Bitaw, bugtong laki ra ba ka namo? Dili man sa pag-unsa ha, pero gihuna-huna ba ni mo maayo, Nilo? Basin bayag nakalitan lang ka? Ang tinuod pa, ako ning panaad sa Ginoo. Sa dihang nasakit ka, nagampo ko niya
Og akong gisaad nga kun iya kang ayuhon sa hingpit. Musud ko sa pagkapare. Og silbihan ko siya sa tibaw kong kinabuhi. Unsa? Ginoo ko. Kadako. Maanak. Pastilan. Kadako ug kabugat gini ay sa bugti nga imong gihalad niya Nilo. Opa, ma. Pero wam ko magmahay, ma. Bisan tuod sa inyong tanaw, bugoy ko. Apan, may lawom kong pagtuos, Ginoo. Ug, daan pa ko sa gamay pa ko, di ba? Lahi ang akong bation kung makakita kong mga pare o mga taong relihiyoso. Murag may talagsaon silang aura. O murag may nag-inganyo na ako. Nga sundon sila. Anak. Maong ayaw mo kabalaka. Kung ihatag lang ninyo ang inyong pagtugot, maningkamot ko. Nga mamahimong maayong disipulo sa Ginoo. Unya, ha? Mulungtad ka ka? Ay, tanaw na kong naong ni mo, ambot lang. Ay, pagkadaghan bang tentasyon nilo. Hala, makalikay ka ka. Nganong dili. Kung iya yung pagbuot nga mahimo kong pare, iya kong ligunon, og tabangan, nga pakigbatukan ang mga tentasyon unya nga moabot sa kong kinabuhing reliyoso. Nan kun maugi imong gusto, anak. Wa na may mahimo ni Papa nimo. Oh, sige. Imo makakining saad sa Ginoo. Ug sangan nga gidungog niya ang imong pag-ampo. Iyag yung pagbuot nga himuon kang usa sa iyang mga sinaligan sa pag-atiman sa iyang simbahan. Ug si kinsa man mi aron mo dili ug idaw nimo ang kahigayunan. Sa ato pa, musugot na mo pa, ma? Oh, anak. O anak, Salamat! Salamat, ma! Pa! Salamat! Hi, ma, pa, Nilo. Hoy, nga na mo, seryosohan ko ninyo mga naw. May problema ba, ha? Ay, uwa na ko eh. May kainiakan na. maayo lang mahibaw sad ka sa plano sa imong manghud. Plano? Unsa man, Nilo? Kuante. Ako na isulti ni ate nimo. Unsa day na, ma? Makuyawan man sad ta, uy. Magpare si Nilo. Oy, Seryoso? oy, Gigi sa. Naun sa kamang tao na. Ayaw ko nung pagbugal-bugal o katawa. Ay, sorry pa, sorry. Oh, Pero di lang ko katuo ba? Ikaw, Nilo, magpari ka? Ote. Tinuod yun? Ay, lagi na unsa ka man. Seryoso ang imong manghod. Oh, kun mo na. Congrats! And good luck, Nilo. Salamat eh. May dakong rason nga nung buhato ni sa imong manghod, Jisa. Mahibaw ra ka unya. Sa pagkakaroon kinahanglan nga ihatag nato niya ang atong suporta. Ay, wag kinay problema na ko, ma. Musupport naman gid ko ni Nilo. Bisan madlungon ni usahay pero nahibaw kong andam na niyang barugan ang iyang nakampot ka desisyon. Maong misalig kung kaya gid kaayo na niya. basta kay mauna ka doon, Nilo. Hinaot nga sigurado ka gid ining imong plano. Ug dili ka magbasol sa kaulahian. Pa. Karon niya, nakuha na ako ang pagtugot ng mamagpapa. Makapadayon ako sa pagprocess akong pagsud sa seminaryo. Kuha na ako ng akong mga papers. Dini, sa among eskwelahan. Aron makatransfer na ko. Hala, si Rowena. Wow! Glad to see you. Kumusta naman ka? Rowena. Hi. Okay lang. Ikaw, kumusta? Okay na, sad. Excited ako nga mo continue sa akong studies. Ikaw? Dugayan na natong magkita, uy. Ang saan may plano ni mo after graduation?
Niya, nag-process ko sa akong papers. Oh, why? Mo transfer kini kag laing school? Mahimo bang i-invite ka for snacks? May pakisultihan ta ko nimo. Ayaw lang din kay daghang tao. Pwedeng adto lang ta sa dool nga restaurant ning school. Don't worry, my treats. Okay, sure. Salamat. Tara. Wow! Kadaghan ko na ni mong gi-order. Mura man ni glass supper nilo. Grabe man ni mo naka-order, uy. Snacks pa ni? Grabe ba, uy? Gamay naman gud ni. Pero siyempre, ikaw na gani akong gilibre. Dapat lang di ti ka maang-angan sa kaon. Sa pagtuon ni man ako, dako ko kaon. Di man. Una-una alang gud nga graduation treat ni nako nimo. Okay. Ay, tuod. Unsa may mo tuyo nako? May isulti ka maka nako. Oh, pero karon na kung mao man natag kaon. No pressure. Nabusog jud ko. Siguro sultihan ako ni mo ron si imong tuyo nako. Ang tinuod. Wa ko mahibaw kung saan pagsugod Rowena. Wow. Ka-serious mood good na to. Parang seryoso mo gini mong isulti na ako, da? Kuan. Sige na. Ay, nagkaikog. Kau ba, maram kag others, uy? Nakadugay na natong kaila? Nga classmates pa kita? Sige na. Sama na. Wen, nahibaw gyud ka. Nga dugay na tang friends. Og nakaila na ka na ko, di ba? Og bisan pa sa akong pagkabadlungon. Gamay. Imo gyapon kong giregard as your friend. Ay, sus. Ikaw pa. Naiba magkuko nga na-influence lang kanila ni Kurt. Pero, I know you're a good guy. Mao na nga kung ginahanay mo. You're a judge of character. Thank you sa pagdawat mo na ako kung unsa o kinsa ko. That's what friends are for, right? Pero more than pa sa friends, ang akong pagtanaw ni mo, Rowena. Di lang ka maaniya, buutan pagyud ka. Maubitaw, wa na ko malikayi nga mahug ang akong pagbati nga na ni mo. Nilo. Are you serious right now? Obvious ba? Maubitaw gidati ka din aron magka-istorya tarong. Og magpadayag ko sa akong tinuod nga gibati ni mo. Wait. Since when? Sukad pa sa mga bata pa ta. Daan kong may hilom nga pagbati ni mo. Pero wala ko'y kaisog nga itugan ni mo ang akong feelings. Nilo. At least, karon, I mustered up the courage to speak up. And there, na-express na ako finally. Pero di lang ka na ang akong isultin mo, Wen. May lain pa. Unsa pa man? Happy man kong nakakonfess ko ni mo. Pero ni ako'y mas mahinungdanon pa nga isulti ni mo. Unsa lagi na, Nilo? Rowena, magpari ko. So? Pari? As in, priest? Father? Yes. Wait ha, naglibog ko. Imo kong isultihan ron sa imong true feelings na ko. Pero, imo si kong kingnan nga magpari ka. Ang sama yun, Nilo? I'm sorry sa confusion, Rowena. Di lang ko ganahang magbasol. Kawa giti ka masulti sa kung tinuod nga gibati nga na nimo. Mo'y kung gusto nga, sultihan ka. Aron wa ko'y dadon nga guilt feelings sud sa seminaryo. Sa seminaryo na ka mo padayon sa imong pagtuon? Oo. Kay mao man ginay proseso. Hangtod nga maordinahan ko pagkapari.
Nilo, what do you take me for? Gisayunan ka ba nako? Ha? Confess pa kasi imong feelings. Unya di ay, mupalayo ra sab di ay ka, kay magpari ka. Kung ugaling, miingon pa ko nimo nga nakagusto sab ko nimo. Muunsa man ka, ha? Ay, kawapay huna-huna nimo eh. Wen, please. Ayog kasuko na ako. I mean no harm. I mean, wa masug ko mag-expect og bisan unsa gikan nimo. Ambot lang nimo nilo. Thank you anyway sa imuhang time og sa snacks. And good luck. Nasuko si Rowena na ako. God, wa na ko tuyo Hinaot nga makasapotar siya. Makasapotar siya na ako. Ingon man sa kung nagkabot nga hukom. Tabangi ko, Lord. Hi, migo. Oh, uy, bata. Ikaw na sad. Ganihan ka diha? Oo, wala ka makabantay kay busy man kaayo kag tanaw ni ati gwapa. Mao ba? Ay, nabalaka ko niya. Mura siyag nasuko na ko. Nganong masuko man siya? Kay, mi-confess mo ko niya. Ako siyang gisultihan si tinuod akong gibati niya. Nga may hilom kong pagmahal. Unya, masuko din siya nga misultiraman ka nga love ni mo siya. Oo, lagi. Pero ako masad siyang giingnan. Nga magpari ko. Oh, ha? Magpari, juday ka? Oo, bata. Dahil kahukom na ko. Mauni akong gisaad sa Ginoo. Sa dihang iyang giayo nga akong papa. Salamat kay mong gituman ang imong saad ngadto sa amahan. Uy, bata. Miamag ang iyang panagoy. Ingon sumisidlak ang iyang naong. Hoy, Kuya Migo. Nga naman ka? Mayo hinoon. Ngaya mo siyang gisultihan, kuya. Oo. Pero, mauligi, mura man siyag nalain ako. Ayaw ka balaka, kuya. Makasabot na siya sa ngadto-ngadto. Padayon lang gid si mong plano. O siguradong, dili ka niya pasagdan. Bata. Congrats sa imong ordination, anak. Himpit ka na yun nga sa kapari, Nilo. Father Nilo. Father Nilo pa, uy. Congrats, Brad. Father Nilo na di ay. Congrats. Thank you ninyo. Ayaw na mo paglakaw ha. May giandam nga pagkaon ng among mga seniors sa seminaryo. O tanang pamilya sa bagong naordinahan, imbitado. Ay, ooy, di gina na mo si Piato, nak. Kami pa? Mau cute ka. O, na good na. Tanan ninyo, ma, pa, Ate Jessa. Hingpit na gyud ang akong pagkapare. Di ko katuo, Lord. Pero di na ko ni mahimo. Kunwa ka. Salamat sa pagiya. O ginaot nga ubanan ko nimo sa kanunay. Sa akong panaw isip imong ubos nga alagad. Makaya ko unta ang mga muabot nga mga hagit. Ingon man ang mga pagsuway. Thank you, Lord. Amen. Kini, ang angay ninyong timan-an, og isilsil diha sa inyong kasing-kasing, og alimpatakan. Dunay bililhon nga kinabuhi, luyo sa atong mga problema. Hinumdumigyod ninyo kanunay, nga dunay kalipay human sa mga pagsulay. Timan-i, nga ang kinabuhi sama sa ligid, kun gulong ng palad, sa kanta pa. Usahay naatas sa ibabaw, ug may panahon sab nga naatas sa ubos. Kung ikaw naa sa ibabaw, nag-enjoy,
successful, joyful. Magpasalamat ka. Be grateful. O kung anaa ka sa ubos, naglisod, pagpakaubos. Be humble and be trusting to God. Kay kaniya, why imposible? Ang tanan, posible. Happy Fiesta na tong tanan. Oh, kaon lang mo diha, kaon lang, kaon. Rani, kaon diha, kaon. Oh, ikaw Ranito, kaon mo diha. Padalino, nilutan yun mo mong bili. Uy, makapatan ko agad sa akong balatian. Mao ba? Salamat sa Ginoo kun mao. Dre, kauno na, Dre. May kaon ko gamay. Wakay ko magpakabusog kay may tambungan pa kong laing kumbira. Ay, maoban, Dre. May lakaw ka pa di ay? Oo. Dili ko angay magdugay. Kay may misa pa sa laing parokya nga nagpiesta. Ay, sige, Dre. Amping ka. Magdali ko. Kilong-kilong na raba. Ya, layo-layo pa tong pikas parokya. Umiwan pa yun. Sige lang. May raincoat bag ko. Halag mabasa gamay, basta ang importante. Safe kong maabot. Ay, kahinay ba yung utuhang nga gaunan ako eh. More take na gabi. Ay, musamot ko kalangay. Uy! Andan! Kaslide! Magkalas ko! Anak, Nilo, kumusta? Nilo, anak. Unsa na'y pamati nimo, ha? Oo, si mama ni Nemo. Di amin ni papa Nemo, anak. Midali dayon bigani sa ospital. Pagkaibaw na ako sa nahitabo. Ganong. Nahitabo man na ako, ma. Ganong ako pa man. Ganong na-disgrace man ko. Ngagikan manunta kong nagbisa. O kanang misa. Iya manunta nas Ginoo. O iya man kong pari. Ganong iya man ang gitugot ba? Tinuod gagadali ko atong higayuna. Apan maampingon kung nag-try. Anak, gusto na. Aksidente ang nahitabo. Ug wa na kita'y mahimo. Pagbuot ka to sa Diyos. Ayaw siya question na, anak. Matud pa si mong kaubang pare. Nga mo'y mitabang aron madaa ka sa ospital. Dili tupong ang dahan nga imong giagian. Ang usa ka bahin ini giaspalto. Apan ang pikas ka bahin wa. Pulaan pa nga nag-uwan antong higayuna. Hinungdan nga na out of balance ka. Ug na disgrasya. Mag-unsa naman lang ko ini, ma. Unsa ba'y mahitabo na ko? Dili na nako mabati ang akong mga kamot. Mahimo na ba kong inutil? Huwag gamit. Ay, anak. Ayaw pagsultihan na. Mao'y pong sa doktor nga ibalhin ka og mas dako-dako nga ospital nga may igong kahimanan aron mapahigayon ang imong operasyon. Butangan ko no og mga stainless steel ang imong mga tudlo
Ingon man ang tuong bahin sa imong naong. Butangan og titanium plates. Kay maunay, magtanay na igo sa impact. Unsa? Ginoo ko. Anak, ayaw pagpakawa sa paglaom. Mahawas ka rin ining maong kahimtang ug maluwas. Salig niya. Salig sa Diyos. Father Nilo, salig ka niya. Pa. Kinuo ko. Tuwasag akong anak. Ayaw itugot nga mawad-an siya sa paglaom. Huwag maludod sa tumang kaguol tungod sa iyang nasinating trahedya. Misalig minimo nga dili nimo pasagdan ang imong disipulo si Father Nilo. Ang maluoy ka, ihatag niya ang hingpit nga kaayuhan. Father Nilo, congrats! Successful ang imong operation. Ay, ang makalihok ra kag balik sa imong mga kamot. Ingon man, maalim ra ang samad sa imong naong. Mao ka na, anak. Pasalamat sa tas imong parokyano ug mga kauban sa simbahan. Nagtampo-tampo sila alang sa paggasto sa operasyon. Makabalik ka na puhon sa imong pagpanerbisyo sa katawhan sa Dios, anak. Ay, ayaw na kaguol. Angay hinuuntang magasalamat niya kay dalwas ka, anak. Na, dali na kay kang maayo, uy. Dali na sad kayong mulabay ang mga adlaw, Father Nilo. Maayo lagi dayon ka. Ikaw pa. Oo, ugmaton sa doktor. Mahimo na kung tang magpa-discharge kay for recovery naman lang ka. Mahimo na tang mag-abang og temporaryo nimong kapuy-an sa samtang magpalim ka sa imong kahimtang. Bitaw, may rasad, uy. Kay kung magdugay pa ta din sa ospital, mudako og samot ang atong bayranan. Mahalon ba ning ospitala, Father? Maulsad lagi na'y akong gihuna-huna. Mas maayo nga adto na lang tas gawas. Aron dili kaayo dako ang gasto ba? Ay, tuo di ay may gisuggest ang imong kaupang pari nga Pinoy-anan sa sama ninyong mga pari nga duol-duol ra din sa ospital. Parato ra ko noon may discount pa para ninyong mga pari. Oh, mao ka na. Mas maayo nga dool ra ang iyang istahanan. Kaya aron og magkinaunsa, makadali-dali tagdagan din sa ospital. Ako na bahalang magpa-reserve og room para ni Father Nelo, mapa. Ay, sige ha. Mas maayo pa, Jessa. Ay, sige na, anak. Kaon na ining gidana mo ni Papa nimo. Imo ning paborito. Sige na, oh. Ibutang lang na diya. Sige. Okay na, nak. Apan, uy, kaon yun. Kinahanglan nga magpakalig-on ka. Aron dali ra nga, manumbalik ang kahimsog sa imong panglawas. Anak, ni anatas imong kwarto dinis dorm ninyong mga pari. Medyo layo-layo sa entrance apan duol sa exit. Wa na mangkod kunoy laing bakante matud pa ni ate nimo. Ay, napahimutang na namo ni papa nimong imong mga gamit. Kung may kinahanglan ka pa, na lang miha. Nak, naipaw kong nagkuol kang gihapon sa nahitabo. Apan sa kikaingon ko na, wa na kita'y mahibo gawas sa pag-move on. Ato bangon ang umaabot. Wa kita'y maani kung padayon kang magmagulanon. Ma, ganun nahitabo mo ni nako. Iya ramang kong ipasagdan. Wa siya kaluway. Ayaw pagsultik sa maana, anak. Pag-apo, sumbong niya ang tanan nimong kahiubos. Dili na kumuampo niya. Para sa unsa pa man, baldado na ko. Inutil na ko. Dili ka na tinuos. Nagmalampuso ng imong operasyon. Ug mo ipong sa doktor nga kung musunod lang kasi iyang mga pahimangno, hingpit kang mamaayo. Pusayaw pagpakawa sa paglaom, anak. Di ba? Imog yung desisyon ang musud pagkapare. Kay maukini ang imong baw sa kaayo sa Ginoo. Pusa uay rason aron mo surrender kanilo.
Iya lamang kining pagsuway nga na nimo. Ayaw biya niya, anak. Nga nung nahitabo pa rin ako. Oo, successful man tuod ang operasyon. Pero wa na nga akong mga gamot. Pulos putaw. Og may uwat ng akong tuong abing. Ganong ako pa man, Ginoo. Nagbinuutan man unta ko sa akong pagkapari. Dili ko hubog niya itong higayon na. Naibahog yung kang pila na katuig nga mihunong ko, Ginoo. Apan, ako man hinuon ng imong gituyuan. Anong tili man ang mga palahubog, mga salbahis o sagpot sa katilingban ang natungan sa maong disgrasya. Nganong ako pa man? Gano? Nilo? Ngano ba nga nagsige naman kag pangagho diha? Unsa naman say problema? Ambot pa. Anak, nahibaw ko. Sakit gihapon ang nahitabo diha nimo. Di ka na mabasol. Dili ka na mabasol, apan. Huna-huna alang gulo. Kung unsa ka kamahal sa Ginoo, nga bisan sa imong pagkadisgrasya, giluwas ka niya. Giluwas lagi. Pero grabe sad ang naangkon nga mga samat. Ug nagubang nga akong naong. Mahimo ba, Nilo? Gusto na ni Ana. Kado paghangtod ron, bitter ka man gihapon. O pa ni mo na-appreciate ang gibuhat na mong pag-unong ni Papa nimo? Nagpasalamat man ko ba? Pero ambot, naboard ko din eh. Gusto na ko mabalik sa parokya. Apan anak, dili pa hingpit ang imong kaayuhan. Bahala na, di na ko din eh. Mingaw kaayo, paski TV, radyo, wa. Dili ko katanong og higda. Pero milang gahayang kay simentado ning akong duha ka bukton. Ug di sab ko makakitag tarong kay waoy antipara. Hudsaon ka nagkubaog na buak sa pagkadisgrasya ni mo, anak. Mao nga ning gusto na kong mugawas din eh. Dili na ko halos makaanto sa kahanap sa akong pananaw. Mulabad nga akong gusto kong magpasukod og bagong eyeglasses. Anak, gamay pasensyalan gud. Naunsa man ka. Og matod sa doktor, di pa man kuno mahimo nga matauran kag balik og antipara. Kundi ka pahingpit nga maayo kay basin kuno kung may kausaban sa imong grado. Bahala na. Basta mo pahawa na ta dinhi, balik na ko sa parokya. Oh, ibalik na lagi ka namo kung hingpit ng imong kaayuhan. Apan kanusa pa man. Nilo, husto na. May pagpapahuway ka diha. Uy, may naluktok. Ning, ablingi una. Uy, kinsa magkahani. May gi-expect ka ba nga bisita nilo? Ha? Ganong magpabisita man ko. Nga, di gani ko ganahang makitag tao. Oh, kinsa magkaadiay na. Ay akong ablihan. Kadiyot lang ha. Naana! Uy, bata, katanag sa iyang panakway. Kinsa na, Ning? Bata man eh. Uy, Dong, unsa may imong tuyo, ha? Mangayo kong tubig. Nganong tubig man dong. Nangayo ko nila pero wa ko nila tagai. Kadiyot lang ha. Magkuha kong tubig, kadiyot. Uy, unsa man yung bata? Grabe mang nakatutok sa higdaanan nilo. Dong, wa ka gutuma. Ganong tubig naman ang imong ipangayo, ha? Giuhaw ko. Ning, magpahangin sa kong kadiyot, ha? Diha lang ko sa may chapel. Mubalik na ko. Dodong, dahil una, ayaw ka uwaw. May bata nga, di kasulti sila si mama at papa.
Masam na bata, murag pamilyar ang maong tingog. Apan, wa ko kay hinumdumog. Asa na ko na dumog. Di sad ko makakita sa bata tungod ini nga akong kahimtang. Di kong kalihok. Di kong kaliso-liso sa akong lawas. Makalagkot ba ini? Pero ang iyang tingog, pamilyar kay nako. Diin man ko makadungog sa maong tingog. Niya na ang tubig dumo. Og nagdasa kong pan. Basit ganahan kag iparisa. Grabe niyang nakainom sa tubig. Klaro kayong iuhaw siya. Salamat. Kakadiyot lang dong. Unsay imong gan. Sundan ko ang bata. Kakadiyot mi kay magkwakok sinsiyos bag. Akong ihatag niya. Basin og wato sa ikaplete. Nilo, mugawas una ko kadiyot ha. Apason ko tong bata nga nangayong tubig. Akong hatagan og sinsiyo ug ipabaon kining sobra na tong pag-aon. Wa man dawata ang paan nga akong gihatag. Basi nangitag kanon. Apason ko lang sa si papa nimo ha. Biyaan taon na ka. Uy. Ay naman ang bata. O naman diyas unahan. Mitalikod lang gani ko kadiyot na waan na dayon. Ay pulungan. Si Anton, akong apason. Muadto ko no siya sa chapel. Husto-husto kay ang chapel dool sa exit. Akong pangutanon ko nakabantay pa siya sa batang lalaki nga mikawas gikan ning kwarto. Tuon ako. Kalain sa kong gibati. Wa ko makasabot. Makapahibong katong bataan nga nanuktok. Nga nangayo og tubig. Dan ang kayong iyang naong og ang iyang tingog. Ang iyang sinultihan. Ton, nakapantay kas bata nga milabay din Bata? Oho, ang batang lalaki gud kami adtos kwarto og nangayong tubig. Uy, milakaw na di ay siya? Igo rang giyarok ako sa kabutilyang tubig. Wa man lang gani dawata ang gihatag kong paan, dayon nagpasalamat og nilakaw. Unsa? Ako untang apaason apan misuod ko kadiyot kay nagkuha kog sensiyo. Pagbalik kog tan-aw, wa naman diha ang bata. Unsa? Nagtuo kong maapsan ako din Maong ni ako kay syarog di ka makabantay ka muagi din nga ni aramang ka din ka marog. Pero wa man ko makadiparar og bata nga miagi. Siguro ka ton? Ning, may nabantayan ka bang kahibulungan at yung bata? Nakabantay sa di ay katon? Ay maubitong migawas una ko kay wa ko makasabot sa kong gibati. Mura siyag dili ordinaryong bata ning. Ton. Ay, tana, ang guard. Husto, ang guard sa gawa sa gate. Tana, atong atuon, og susihon kung may bata bang nakasudin Sige, tana. Batang lalaki? Batang lalaki kagikan sa suod. Miadto sa mong kwarto. Nanuktok unya nangayong tubig. Bata? Nagasuod din Tay ba ha? Maura man ning exit, di ba? Ug wa na ilaing kalutsan padung sa gawas ang tanan nga musud sa dorm, no? Oo, ma'am. Maura ning exit. Pero nahibuong ko kanong may bata nga nagasuod nga. Bawal man ang mga bata din Uy. Labi na kung makailimos. Way bata nga pasudlon. Gawas lang kung kauban sa mga nag-abang din Unsa? Anakin sa tong bata kami anhi din Ug hilabihang nakatutok ni Nilo. Duhot kayo sa bukog. Ug makapanglimbawot sa balhibo niyang tinutukan. Opo. Dili. Anak, may ideya ka pa kung sikin sa katong batang lalaki nga danagin kaayo ang panaghuhay. Ang santo ninyo katuma. Ang batang Jesus kimisita ko. Unsa? Anak, Siya usab ang bata nga akong gikahibalag sa magkadaghang higayon sa batanon pa ko. Hangtod nga bidesisyon kong musod sa akong bukasyon.
Siya ang niluwas na ko sa pila kahigayon. Ang batang Jesus, si Senyor Santo Niño. Ibisita ko niya kung kanus na ako sa tumang kaguol tungod sa nahitabo na ko. Salamat, Ginoo. Salamat, Senyor Santo Niño, sa pag-ani kung kanus ako nagkinahanglan sa imong tabang. Isaad ko nimo. Simbahon og alagaran ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Og din yung mga bata natapos kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan, ang bata din nilang sa mga aso ni Kuya Goliath kinitanan. Og natapos na usab no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, ang mga aso ni Kuya Goliath, ang bata. Og salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.